Sir, mayong hapon. Yeah. Sa tanan natin, no, inyong programa sa Radyo Bombo, mayong hapon. Labi na sa Trebo sa... Yes, Hello? sir. Unang-una, sir, atong sayron na unsa na estado karon anang inyohang tourist destination diha nga Ginha River? Actually, sir, ang Gingha River, okay raman gihapon. Medyo doon na lang pipila ka mga tao nga nagpaabot na nila mga sentiments dito sa social media, kabahin sa nahitabo na murag mugawas nga angay kadlokan ang Gingha River. Pero as to the report sa mga aktual nga nakasulod na sa maong area, mangingisda, kami din sa LGU o sa mga tribal leaders sa San Miguel, makadeclare gyud mi nga dili angay kadlokan. Kadto nga pangitabo, wang yun to, normal to nga incident nga medyo dunay pagkulang ang mga biktima tungod kay wala nila mabantay nga dunay musampo to sa kinabuhi nila. So, pasabot ni sir nga kini nga area suruyana na gini diha. Yes sir, kining area gitawag namog Little Palawan. Kay gwapo kayo ang to sa tubig, naom siya. Gani sir, 2021 sa akong prenuptial, katong sa akong kasal, diha mi nag-video kay gwapo gyud nga area, pang tourist gyud. So mo na siya nga medyo nasubo mi kay ang uban nagpagawa sa statement diha sa social media nga ngayon siya kadlokan, pero kami sa LGU uban nga among municipal official gani karon nga adlaw sir, nag-session mi o gipatawag namo ang taga MDRMO. So next nakakuang yun mi nga kini safety gihapon, pero naay mga portion nga angay gyud kayan kadtong ilabi na sa langob. Sir, kini ba nga area sir unsa man ni lawom kay ni nga suba diha sa inyo lungsod? Lawom na sir ang Tabo River, mao niyang pinakadako nga suba sa amo sa lungsod sa San Miguel, tapos may portion kaning gitawag nga Barangay Kalatngan, sapa kini siya nga gitawag na mo naay portion nga gitawag nga Gingha River. And then sa Gingha River na ako'y during na ako time nga nag-prenup ko diha, nagsumpay kog tulo ka tukon nga uway kaning kawayan. Tulo ka kawayan gisumpay nako, wa gyud siya matugkad. Agoy. Wa gyud matugkad sir ang tulo ka tukon nga akong gisumpay. So lawom gyud siya kayo. And then kadtong sa langob niya, sa cave niya, wala pa ko makasulod, pero sa mga mangingisda nga na didto, medyo di gyud angay kumpiyansahan. Ilabi na nga ang mga biktima nahitabo kini panahon sa gabi. So nagunsa na ito sir katong biktima sa imo nasayran kay kung ako masayop murag kauban ra ninyo sa tribo diha? Yes sir, ang kadtong gitawag nga Pastor Alvin Damalerio, ako tong bayaw, tapos ang kadtong mag-ama nga Bulak, si Tito Bulak ug si Alzon, mga close family na namo kay nagkadikit-dikit ang among pamilya, nagkaasawa. Kadtong sir kanang kadtong panghitabo, unexpected yun kayo tungod kay kadtong nangisda man lang sila. Then gabiing dako misulod sila sa langob, motong di na mo makuha ang details, pero alas 9 pa lang sa gabi gipangita na gyud sila sa mga pamilya kay abi nila og lahi ang iadtuan. Pero natingala sila kay ang gakit nga ilang gisakyan na dito sa baba mismo sa langob, sa Gingha. So motong medyo nagka-problema sila, nag-isip gyud sila nga dunay pangitabo. So hantod na pagkaugma sir, nagtawag sila mga tao, nagtawag og taga-rescue team. So motoy pag-abot sa rescue team, medyo dunay wala pagkasilabtanay sa
pamilya sa kaning biktima o taga-rescue team. Tumutong doon na nagkanat dahil ng mga statement sa social media. Okay. So sa ato pa gabi pa lang nahitabo ni Sir unya na himo ang gihimo ninyong retrieval or rescue retrieval pagkaugma na sa inyong MDRRMC, MDRRMO. Yes sir, ang pamilya sir kanang gabi na doon na naghimo nga retrieval. So, sa mga kaliwatan ra pod, mga kaila. Yes sir, kaila, mga katribo. Nanay gibuhat nila nga retrieval. Then pagkaugma namin abot ang taga MDRMO. So mao na siya nga pag-abot dito, medyo nakulangan sa ignition. Doon na wa pagkasinabtanay, labi na sa mga equipments nga dala sa rescue team. Sumotong na mga mensahe nga dili maayo nga nagkanat sa social media. Pero karong buntag sir, ipatawag namo ang MDRMO officer, pinagi ni Sir Alex Dapar. Then napod karon ngadlaw ganiha sa sesyon namo, napod ang kapitan sa barangay Karamata nga diin dito kadtong mga biktima. So na-explain ni Sir Alex Dapar nga ang gihibuhat guys sa rescue team is retrieval na, dili kun pag-rescue kay unexpected naman gud sir nga tungod sa oras sa consume dito sa ilam sa kuan ganing langob sa mga biktima, so nag-expect gyud ang taga-rescue team nga patay na. Sumotong ang ilang giisip nga retrieve ang patay nga lawas. I see. So, kini sir, asa man gyud napalga ning tulo nga nagdungan gyud dos langob gyud katong gihadlokan. Yes sir, nasa sulod sa langob. So posible ani na sila unsa nanglangoy sila, na sila gisaw mo unsa? Nagsalom sila sir kay lagi nang isda man sa ilawom sa langob. And then sa ilawom sa langob lapad kay na sa sir, tapos accordingly sa mga report gamay lang lungag ang pagpasulod. Pero sa ilawom kay lapad man na mga exit dito, pero wala gyoy mga siyang kwarto ba, pero wala exit. Usa lang tong exit according sa mga report. Then tungod kay gabi sir, posible nga ang gidudahan gyud nga ilabi na nga kadto daw gitawag nga si Tito Bulak, medyo usahay daw to Bikogan, matud lang pud sa mga report nga amo nakuha. So although wala man gyud dato makita ang detalyado nga panghitabo, pero sa pagkuha gyud sa mga patay, naagod sila sa tulo nga patay, naagod sila lalom sa langob. So nag-uban na sila dito sa langob. Yes sir. Okay. So pero mo ba ni pinakaunang insidente sir nga namatay ana nga suba? Yes sir, first time nga dunay nahitabo nga ingani nga nagkalas og tulo ka kinabuhi. Pero kanang area gud sir, bisan wala pa ma-develop kay iplanuhan gud sa barangay ug LGU nga i-develop ni. In fact, ang barangay council naningkamot gyud hinahinay na ang kalsada going to Gingha River. Kuan pa gyud sir, kaning wala pa gyud ba totally fully develop, pero naningkamot mi nga makuan gyud siya ma-develop. Unsa may nga suba sir? Boundary daghang barangay compose ani kining barangay Karumata o kining sa Kalatngan? Kuan sir, bali ang Karumata nalang sa ubos, tapos ang Kalatngan along the river ng Tago, pero sa Tago napay Kalatngan, kanang gitawag nga Kalatngan River. Ang Kalatngan River naay gitawag nga Gingha River sa Ilaya. So dili gyud siya dako nga suba kay murag sapa man lang gani siya. Pero pag-abot sa unaan sa Pungkay naay gitawag namo nga Gingha nga lapad kayo, gitawag namo Little Palawan kay gwapang daloy sa tubig, lawom kayo siya din. Mo na nga gi-identify gyud sa LGU nga one of the tourist spots within the municipality of San Miguel. Kay murag kung wak masayop sir, mao man ni ang inyong lugar sa mga tribo diha nga himo-himuan ninyo sa inyong mga ritual, di ba? Yes sir, yes sir. I see. So sa mga
Mga turista na to sir nga nakabisita na diha o niya nakasinati og trauma gumikan ani nga insidente. Unsa may imong ikapaambit ilabi na isip opisyal sa lungsod isip ex officio member sa sangguniang bayan sa San Miguel, Surigao del Sur ug kasamtangang leader pod sa atong tribo diha. Ang ako gid mapabot sir no sa mga turista, mga lokal turista, ang Ginghari River wala gyud kay dapat kadlokan. Kung imong tan-awon ang senaryo sa pangitabo, dili kini ingon nga dunay mga kaning mga sa among part ng God gitawag namo traditional belief, mga practice namo nga dunay dili para sa ato ang anadiha kana i-execute nato na sa atong nauna kay kini nga pangitabo normal gyud ni nga aduna lang gamay nga lapses dito sa mga biktima kay nagsulod sila sa gabiing dako nga side sila nga kanang area medyo ipit kayo no gani mao nang gikaingon nako sir nga statement sa mga mag-ingisda nga nakasulod dili gyud basta-basta makagawas kay gamay lang gyud ang exit. So sa ako ipaabot gyud nga sa mga turista dili lang ta magtuo dayon kanang mga social media nga gipakanat nga kadlokang kini gani. Sir, nagplano mi nga moadto mi mag-overnight mi kay para gyud mapakita nato nga kining area wala gyud tay kadlokan. Gani ang LGU karon isa pod na namong ginakita kinanglan hanapang gyud og paagi nga ma-regulate nato ilabi na sa pagpangisda, pagsulod sa mga delikadong area sa part sa kaning langob. Kay sa tinuod lang dili man sab kung gingha lang ang mangingani nga incident no kundi sa lain mga tourist spots gani last 2 weeks ago ang research kaning beach sa kaning Bayabas doon naman po namatay nga mag-ama so pasabot naalang gyud sa tao andi sa pag-orient sa mga tao nga naadiha. Anyway, ang MDRM mo sir naghimo man pod og mga effort ilabi na sa mga information dissemination. But balikon ko wala gyud tay dapat kadlokan sa Ginga River kay kini safety gyud og kadto nga pangitabo dili ingon nga dunay dili para sa to ang nagkuan nato kun dili pang gyud to medyo dunay lapses lang gyud. Sir, kabalikan lang kog jotay ha kay nalakbitan ning MDRMO nga unsa man kompleto sang ka bag equipment ning ato ang kuan ya rescuer na to. Sir, admitted yun ang LG, ang MDRMO nga dunay mga kakulangon sa mga trainings, sa mga equipments nga naa sa ilaha. In fact, mo na amo gisgutan ganiha o karon pag-resume namo karong mga alauna media sa session ipabot pod nato sa sangguniang bayan pinagi sa privilege space nga kinahanglan mag-allocate yun og budget ang LGU para sa mga equipments kaya ang San Miguel is ang mostly ang incident dinhi nasa suba wala sa dagat kaya mga trainings nila usahay nasa dagat kadtong maglutaw mag life jacket pero ang tanaw namo wag kinahanglan gyud og oxygen mga uban pang mga equipments para in case na dunay mga tawo nga malumos sa ilawom sa tubig kinahanglan may mga divers nato nga i-train kay sa tinuod lang sir gi-admit man sa MDR mo nga ang gani kulang yun sila sa mga tao sa mga expertise ilabi sa mga divers kaya ang naka-retrieve atong patay mga simple lang na mga yanong nga mga mangingisda so ang LGU karon sir naningkamot nga makatag og kumbaga pag-acknowledge adtong tulong nga tao nga mao gyud naning kamot buwis buhay nga nagkuha sa maong mga patay nga nasa sulod ganang usa karon nagpaayo sa iyang lawas kay napakugman siya dito sa igang sa may sulod sa kuweba pero kani balikon nako sir ang LGU pinagi sa MDRMO medyo kulang gyud sa mga equipments but kini nga pangitabo matik nato solution para gyud ma-provide ang tanan mga gamit kung in kaso doon ay mga incident nga susama ni ana. So nindot siguro to hatagan na to award tong tulo nga nakakuha sa patayng lawas lisod man itong agyan nila, no? Yes sir kay ang ilaga ni sir mga asawa before pa sila minsan nang gigakos usa kadtong duha ka tawo kay nag thinking basig dunay may tabo murag nanamilit na ang duha ka
tao nga nag-rescue dito matod sa gisulti ni Kapitana Lobaton Kaganiha kay buwis buhay lagi sir tungod sa kalawom, kalapad sa ilawom mo tungod kay nag-effort naningkamot gyud ang naka-rescue na naka-retrieve sa mga patay mo bahala nag magkakinahon sa mo napakugin taon siya matod sa report sa ni Kapitan karon sigig suka gani usahay kay ang iyang ulo napakog sa maiigang. So pero despite nga na dapat yun hatagan nato dako nga pag-acknowledge o pag-ila reward anang mga tawhana kay nagbuhis buhay para ma-retrieve ang mga biktima. Pwede po to sir, no? I-absorb sa kuwan. Kaya na naman to expertise di ay or palaban na lang pa nindoto na lang ilahang mga kahibalo, no? In case o ginani nga mga klase sa rescue ba? Ay guys sir, actually mo po na among isgutan nga niya sa among session nga kadtong mga tawhana i-adapt gyud sa LGU as volunteer na mga taga-rescue team para in case nga doon ay mga ingana sila ang atong ma-identify na mga divers. So kinahanglan pag yun ni sila trainings, provider og saktong equipments sa pag-ingana nga mga incident. Ay, si. Salamat kayo, Dato Rico Makaser, sa higayon nga nakaubang ka na mo sa Bombo Radio Butuan karong utuha sa pagpaklaro nining mong isyu. Thank you, sir. Daghang salamat sir, og mayong to. Mayroon to. Si Dato Rico Maka ang